Nanoy, si bro. Uwat siya ni mo. Na siya? Na. Ana? Are, likod. Sit. Sa man pagkahitabo na kining gihapon rata ko nga mori dire pero malanganin man kayo. Nyor. Kaya ang imong gisugo hapon naman kayo misulti nako. Kaya na po na ko si Marlon. Naniingon, nawa pa ni mo ang tuwa si Amparing na papaulion. Di magignata man katong ni aging pag-ari ni mo. Na ang tuwa sa bukid si Amparing, harong papaulion, kay nakadaag hasol na ni Marlon. Purting hasulan na ni Marlon karon. Nasol ni si Marlon. Oh, kung wa mo pa uli si Amparing, malagmit, doon na tingali dakong hinungdan. Maubitaw nang gipaarita ka. Kay gusto na ko, na imo papaulion si Amparing, pugson yun mo. Kaya ron way gubot mahimot dito sa bukid. Pagkagubot nga. Wa ko magdahom ni Rosilio. Nga, yung anak di ay nahitabo. Ako, biyatong, doon ako igi sugo, nanugon kong papulion dahil siya. Ako, maunay nahitabo. Ako na lang yung maunay sa pag-apas niya dito. Di na lang ko manugon ng tao. At tuwag yun. Kaya dili ko gusto na magkagubot ng mga tao dito. Kaya ba sa gana, ako sa kunang pagumangkon siya pa rin. Di so gusto na magsabok dito. Ang gusto na ko na mahimong malinawon dito. Sige. Matuman ang imong gusto niyo. Pero, di isa na to. Dali-dalion kay, o sa takay bawal studio niya pa rin dito. Importante tingali kayo. Pero, kung mauna nga, makagubot ang mga tao dito, gumika niya, ako siya papulion dito. Balik ko na ko sa bae. Kinanglan yun. Buhata yun na. Kabalaka, yung Sibyo. Ako ginambuhaton. Kaya ako, sa kumbahin, di sa ko magatugot nga, makahasol siya dito. Unang makagubot. Mahasolin no si Marlon. Mao yun na. Kinanglan yun yung tumanon. Kaya kung saan sa nang akong pag-umangkon po, bisa ka ng gamay na butang, sama sa kanding, ingon siya na naasya yung labutan na, nakabilin man ang tatay Andres na ko. Ako na ko nihatag tanang yuta niya. Niya apilo pa ng kanding na gamay butang, kagamayan ng butang ha. Mora na ko gihangyo, ang kanding na. Sige lang yun, ako ginabuhaton. Pero, alila sa nato, tigutan pag-ayo kay basin o doon na siya importanteng tuyo dito. Di tingali may tumus kanding. Natingali siya importante yun nga tuyo dito, nadugay sa pauli na pangulayan ko na lang yung ato. Ako na lang papulion. Buhata yun na. Buhata. Para way kagubot o may samok na mahitabo sa bukid. Kapisa ka, ma'am. Salamat, guys. Nasa'y paan, ma'am? Sige. Tara, ma'am. Salamat. Good morning, ma'am. Ngayong buntag, Noy. Isa man. Mayo ang pagtulog, ma'am. Maayo kayo, Noy. Wadjoy lamok. Muta di anang dama dinotsi, no? Ang iyong kahumot ba? Mogi nakapamata na ko. Umot mo kayo nang, waka. Umot manggali nga, tuwas layo, nabaynoon nga, naarpar sa dool. Ninduta bito anang dama dinotsi, no? Kalabinan ka nang mamuwak na siya. Sus, ninduta tanawon, oy. Nya ang iyang kahumot ba? Bugnaw kaayo. Magpautan taron og libgos nga ato subakan og manok para nimo, ma'am. Kalami good ana, Noy. Kalunya ti man ni mama. Sige, te, wait, wait. Si Lilay lo niya imuluto, ma'am. Kay ma'am sa muluto si Lilay. Kay malakaw mi sila klak. Mamasin ba mi ba na makita ng kanding? Maugyod. Dako be kay premyo gitanyag si Marlon. Basin pa di ay. Lagi? Dibuong ko ng si Marlon, ma'am. Ganun,
Iya mo gimanduan ang mga tao nga di kanya pahibawon kung kisay makadakop sa kanding. Ibaw naman ko, ana. Ang tanan, nakahibaw naman, ana. Ano mo gina Sir Marlon, ma'am? Uy nga, kontrahon medyo kaniya. Ay nalang katingaan na eh. Sa una raman na siya. Di man gyud na siya gusto mo ilang nga igagaw mi. Aw. Sige lang good. Kay bawo man ko nga doon nagyoy kinutuban ang tanan sa ilang pagsalikway nako. Aw, maog yun. Ang gaba ra ba? Di ra ba yun? Magsaba. Sagdi lang. Tuyangan ang sana nato si Marlon sa iyahang gusto. Kay iya pa man ron. Ah, sige lang ma'am. Uy, ayaw ka balaka. Kay kami gani mo'y makadakop sa kanding. Pahibawon ka ginamo. Salamat kay na ha. Dilay, Oh, at tiyo. man niya pagluto diha, ay libgos nila na ay wan diha kanang uhong. Hala, subaki yan ang manok. So ay manok dito, dakpalan to. Oo, di Yawa. may problema tayo. Magtinabangay lang talay ha niya. Ay jud ko pugi-pugi kay ganahan sa kiko ng luto-luto. Hala ma'am, manlakaw sa mislaklak ka. Ah, sige na. Ayaw mo ha. Ah, Ma'am, tayo sa laklak. akas tong kong manok dito, Ah, ma'am. sige. Dali na laklak. Amping mo, Noy. Adto tas kantohoy. Kay nakadungog og istorya nga to dito magtingog ang kanding. Kantuhoy, kalayo ato. Balita pa jud dagang kay kungo didto. Asa man ita kuno bi? Adto ta sa lumbang mo agi. Asas! Ato gi sa lumbang. Kay haron magiani mo si Matoy dito. Kay ato man ta dito maagi dito. Nga matoy na sa sige jud kay istorya og matoy tayo eh. Ikaw siguro naibog ni matoy sa. Ato tas kantohoy. Ay kapuya sa daan ni ay ari na lang ka dili. Why magbuot? Uy! Uy! Dali, diri ba? Diri. Ato jud kasi ilang Matoy no. Nga katuro mas Matoy dako itong kaon. Sus nga nung kaiya ni kontrahan si matoy na maayo ang kitong tao. Mayo! Duklong ka na imong unoon. Murig dangat ni mo. Kadukol ka, dukla be. Ah, ba diya? Nay, Ma'am, isihasad ni mo diha lay. Uy, ano nga sana, uy, istorya sa ta. oh ma'am, giuna lang sa nina akong nilungag, ma'am. Kay, dali na bitaw ng sudan. Ikaw akong patimplahon, ma'am. Kay, nakadungog ra ba ko nga, nindot ko nung kamuluto. Kamaom sad ko anang luto-luto lay, uy. Abi ni Mulay. Dako kay kung pagsalig sa mga tao din hi. Kay sweeto sa good sila nako unya. Kaila sa good sila sa akong mama tumasa. Oo, nakailagid na sila maayo sa imong mama, ma'am. Hilabay na ikaw, nakailagid na sila nimo. Wa may tao nga wa makaila nako din hi. Tahod pa man ganin na sila nako. Tinuod bitaw na, ma'am. Pero tungod lang gyud anang Marlon. Murag maikog na ko makigsuod sa mga tao. Din ako, murag mauwaw na ko magtagad-tagad nila. Mahadlok ang Sir Marlon, ma'am. Ko mahadlok, uy. Di ko mahadlok bisag lalaki pa na siya. Ang ako lang ba maikog ko sa mga tao dinhi. Kay nagtamod pabaya na sila ni Marlon og ni Tio Sibyo. Mausad. Mao nga nakaunahuna ko lay nga ana na lang ko makigsuod nimo pag-ayo. Kung doon na magay ko'y sikreto, ana na lang nako isulti nimo. Okay ra, ma'am, uy. Ug naa gani kay sikreto, ipabili na natong sikreto. Nya, di misad ko tabian. Makasalig kaayo ka nako, ma'am. Ikaw man gyud akong gusto lay. Kay tan-aw man gud nako nga masaligan gyud ka. Bisag unsay may sugo, ma'am. Ako nang tumanon. Masikreto o dili, labanan gid kay tika, ma'am. Di ba gisugo mo mong Marlon sa pagpangita sa kanding? Oo, ma'am. Unya ang tanan iyang gibauran nga og kung makit-an ang kanding, dili isulti nako, nya dili ipakita nako, di ba? Maugid, ma'am. Mao na isulti ni Sir Marlon.
Naibunggan iming tuyo, ma'am nga. Misulti si Sir Marlon nga dili ka pailabton sa mga butang dinhi sa bukid. Hilabi na gyud anang kanding. Maog yun. Iya man ang gisongko nga, di gyud kuno ko pakit-on, di gyud kuno ko pahibawon. Gusto gyud na, ma'am. Mao na gibandilyo ni Matoy. Sugo kuno ni Sir Marlon. Ikahimuon akong hinagiban lay ha, aron makigbatok anang mga mando ni Marlon. Sige, ma'am. Sugo ako bisag unsa. Tumanon dyan na nako, ma'am. Ikaw ang maniid ha. Ikaw akong himuong mataog dalunggan sa mga tao dinhi. Ikaw ang musukwahi sa mga mando ni Marlon. Sultian ko nimo kung kinsay makakitaan ng kanding. Andam gyud ko, ma'am. Kung pila gani ihatag ni Marlon nga premyo, mausad akong ihatag. Induta gud ano, ma'am. Saad na nako lay. Kana manggong kanding nga iyang gipapangita, dili kay iya ra na. Kabilin ba na sa amo ang apuhan na si Lolo Andres? Isaad gyud ko na nimo, ma'am. Tumanon gyud ko na. Tumana dyan na ha. Kay doon na sa kay suhol nga madawat nako. Si ma'am, ay okay ra, ma'am. Uy, bisag wa pa'y suhol. Naluoy, biyagitan ko nimo, ma'am. Kay gidaog-daog biya kang Sir Marlon.